Gipaniguro sa kapulisan sa Dakbayan Sugbong nga mamintinar ang kahabsag kalinaw sa mga barangay. Busa Line Police Station ang gibuksan sa Bukirang Bahin sa syudad. Ano ang report? Sa Bukirang Barangay sa Adlaon, giinugurahan ang presidente sa kapulisan nga temporaryong ubos sa Station 8. Apan inig mahumana ang gikinahanglang dokumento himuon ng kining Station 3 nga madugang sa mga kasamtangang kwerpos kapulisan. Tungod kay layo na sa sentro sa Dakbayan, gikinahanglan nagyud nga adunay mga tinugyanan sa balaod nga makatutok sa mga dapit sa bukid. Gipahigayon ang pinirmahay sa use of rock agreement tali sa mga opisyal sa kapulisan ug sa barangay Adlaon diin temporaryong gipagamit ang ilang barangay hall nga kaistaran sa mga pulis. Gihangop sa mga opisyal sa barangay ang pagpaduol kanila sa serbisyo sa mga pulis. Sa pagkakaroon, natay 11 ka buok gi-assign karon niya, we can say this is enough to operate as a police community precinct. Nalipay kayon mi sir, pag suabot namo gyud ni Sir Liamido, bago pa lang gyud kay niya, ato pa lang yung Bernes. Gisaksihan ang kalihukan sa mga opisyal sa Dakbayan sa Subo kinsa may pasalig nga mohatag sa ilang suporta ilabi na sa mga gikinahanglan sa kapulisan sa operasyon sa ilang mga area of coverage. Kini naglakip sa gamit alang sa police mobility o fuel allowance. This is already long overdue considering since the 90s, early 90s, unsir gyud ka police stations, and Cebu City is a growing city. Daghan na kayta dinhiya nagkadaghan sa population per barangay. Gawas sa adlaon, apil na usab ang masilingang barangay nga sakop sa area of coverage sa gipuksan nga presentos kapulisan. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.